Ako yung saon asa ko agi ani. Kasi di sa kay sa tagiyan ni bisikleta, murag tusla gini sa kabahaan yun. Iskot na. Lululululu. Lah, video na upload TV. Upload TV. What's up? What's up sa inyo mga kalapok? It's been a long day. It's been a long time. Puyay karon may kabalik og vlog bitaw. Ambot is maklaro ba ko ninyo dia. Biker is real na katar karon. Bago na tong sports. Biking. Yan naa din mi karon diri sa kuan day. Giingon nila Little Batanes, Rich. Sakto Little Batanes diri sa Tabugon. Ay Kaduawan, Tabugon, Cebu. Dira. Update na mi later day, okay? Struggle pa kayo, bay? Nay nag-prenatal rin, prenatal. Nag-prenup day, nag-prenup. Oh. Inani ka struggle ang daan rin, bay. Ako yung saon asa ko agi ani. Iskot na. Lululululu. Iskot. Okay na ka natin. Kayasa. Okay na ka natin. Bukaw na. Ay, dami may ka-struggle rin. Turay, at mo to mo sa kaon tapos igbo sa bukid. Kasi di sa kay sa tagiyan ni bisikleta, murag tusla gini sa kabahaan yun. Hello, eh. Naunsa na rin. Dres, okay na ka, Dres. Pahuway sa midri. Bay, okay na ka, bay? Ay, shoutout na ni nastabangan ako rin si Kuwari, si Vincent Troya Singua, o si... Isa may kanan mo? Vincent. Oh, Vincent, oh. Struggle. Nandiri napitan na si Aldrich, oh. Inani ka bukid ang among gianhi. Muna gitawag nila diri og Little Batanes day guys, so ana kay bawo de. Amo mga kauban na dito ay. Pero dito nagunda na mga kauban ya. Balik lang mi. Update lang magli pakita lang mo balik. Grabe guys, timingan jud kayo nga inani ang daan gid lapok kayo pero uga-uga ni okay ron ta. Di kita mo kuyawan pero lapok man kayo. Dahil mo na yung mga kauban no. Gini mga biker sa San Remeo rin, San Remeo. Kanang naguna tara. Pero amo sa kaon kato pa nanilubdi sa kubok nagsulo. Aduha ri kubok. Pero lakaw panas di na daw ano. Ay. Padayon ta. Sayang kita magan. Taon kita nga wala lang ka-vlog no kay grabe sobra ka busy pero karon natay time nga chill ta. Joyride, chill ride ay. Chill ride pero struggle. Sagka na may bukid bitaw mga kalapok no. Kauban ako ni mga biker sa San Remeo. Kapoy bitaw kayo. Inani din ng live sa bikers no. Kabawas yung bisikleta semua eh. Kaya ba bay? Ay, suwa na kay bawa din no. Schoolmate ako ni siya sa pag high school. Schoolmate, classmate gid eh. Same sa pag birthday pero mas maguwang ko ni mo bay no. 1996 man ko. Nya karon kay teacher na ni siya. Mga proud. Nya COVID man, magbike lang sa amin. Ako na lang nang kuha na opportunity no nga maka-vlog ko kay para update sa dinyo ba. Gimingaw sad ko ninyo mga kalapok. Okay, 2 weeks or more than 3 weeks na nga wala mi upload. Mo ni ka-vlog kita. Salamat sa nag-invite na ako no. Beski dili na ako ang kaugaling kong bisikleta, at least nakabike ta. Salamat kay Juan June Aldrich Leage nga nag-invite sa tuwa mga bike ta karon. Pero why topic diri na bita? Pero we'll see lang kung unsa kanindot ang view diri sa mabaw. Kung tinuod ba jud siya nga Little Batanes against the light ano. Kaya na nato diri sa almost.
sa langit. Finally, after pila ka minutes naabot na gid mi diri. Ug mao ni siya guys. Little Batanes. Batanan kay mo proceed na to sa sunod niya. Nagpa-picture ra tanan. Ara sa dara ang last gina photographer yun. Dara tong photographer. Meanwhile, wala nila kuan gipanghambog bitin ni sa kuan no, gi sikat na siya sa Facebook na yung Little Batanes. Sa Facebook sayon ra kay agianan tanawon. Pero kung kamo jud mismo ang mo bike paingon diri or magmotor mo looy jud kaya di gid mada. Samo ta karon nga uwan-uwan, lisod oy, di mada oy, grabe struggle kayo. Ang sapatos gini nga limpyo kaya karon. Akong bisikleta. Uyos akong bisikleta eh. Bisikleta. a little longer than a few minutes later. Hindi ka kalabang eh. Problema. Manawag lang ako sa mama ka eh. Di ka lang po kinahanglan og kuan. One day? Ay nagmaka-timing ta og kuan. Dili ka tong stricto. Kanang itom yang isulo ba t-shirt ni ayang kuan mag Baktap. Ka biker. Tanod. Kuan. Na mga kay Wandi pa siya. Ako na. Naman ako pangalan doon. Bay ako bay na ako pangalan bay. First time man ako ni bay. Dili, ara, di ka lang sa Patay problema na no, di na mi kabalik sa Romeo ani. Manatong kalipay, struggle lang. Magulbol sa ni pauli ron. Awa na ni ron. Di mada oy, lakawon ko ni. Mana among kalipay, mamauli na dai mi so na naginahinin na mi problema na sa nigdaog. Really trail? Bawit lagi. Grabe. Lulu. Patay din ako mag-bikers oy. Ay! Patay na. Agoy. A few minutes later. Uyas akong sapatos. Ay, padaw na din mi pauli. And mo ta gitawag og kuan, panandali ang saya. Pamatagalang lungkot. Ah! Hindi oh, ako ka na ka-struggle oh. Look. A little longer than a few minutes later. Nanamit sa kuan day. Kaduawa elementary school din. Amo sa gilimpiyon ang mga bisikleta kay grabe galapong struggle kayo. And na timingan sad nga nakraman ko. Duha jud ako ka legs may ningkram. Ay, problema ni pauli ron. Struggle is real.
So that is it for this vlog mga kalapok no. Thanks God kay safe and sound may nabot diri sa balay. Bitaw akon. That was a very adventurous trip nga akong nasoyan kay grabe jud kayo ka bukid atong Little Batanes nga giingon nila dito sa Kaduawan, Tabugon, Cebu. Friendly tips sa katong ganahan mga adto no, ganahan nga mo experience dito sa Tumoy. Ayaw mo adto kung 101 kay struggle kayo. Struggle man kay siya kung dili sa duwan pero mas struggle siya kung 101 kay dango kay ang daan. Risky kay siya kung namoy motor or bisikleta. I hope nag-enjoy mo sa vlog no. Maski taw-taw na wala na ka vlog kay lagi busy kita and wala na tay update sa YouTube world. I don't know if napabay mo support aning vlog and napabay naabot diri nga part. If naabot ka diri nga part no, just comment below para ma-notice ti ka. Wala lang, happy lang ko nga naka-vlog kog balik. Lami lang kayo sa feelings ba nga nagagawa mo yung gusto mong gawin. Yung nakasanayan mo, nakahiligan mo. So yun, papa-vlog. Nakakamiss lang talaga mag-vlog. Sa totoo lang. And dili na lang jud ko to mga tong vlog no. Salamat kay nagtan-aw pa jud ka karon diri nga part. Solid kay ka, solid. Saan na ni pag-outro. Amping mong tanaw no. Like, share, subscribe, Upload TV and don't forget to support Cebu Northside Vloggers. Nakakamiss mag-outro pre. Chicken pox. Peace.